Katong ganahan ha mo suroy sa ato ang Matalong Boulevard. To atangad do natay mini grocery charot. Para po correct. Tingnan ba guys? Ang ato ang Matalong Boulevard, nganong maninda man jud ko guys. Nganong ako man jung giunhan sa pagpaninda para ang mga tao ba nga musundog murag ikaw ay mo lead kay importante sa usa ka lugar guys nga ikaw ay mo leader charot mura pugod sa iko. Di ba guys? Aning kamot ko due to public demand nga akong giunhan og paninda para ang mga panginahanglan sa mga bisita sa ato ang Matalong Boulevard kanang makiter na to ba ang ilahang panginahanglan. Usahay di ko maninda kay natay trabaho lagi, natay makuan unahon kay kanang atong pagpaninda guys sadlay naman pero namdo tayo main nga work para sa lungsod. Okay? Balikon ko ha. Hapit na jud matuman ang akong pangandoy sa ato ang Matalong Boulevard. Ako mang hinaot nga ato pang suportahan kanunay ang pagpalambo sa ato ang Matalong Boulevard kay para mas mabibo kini o ma-realize na po ang atong damgo sa ato ang Matalong Boulevard. Once again, thank you o good luck ni atong suroyon ng atong Matalong Boulevard diri sa lungsod sa Matalong.